Son. 팔로 많아? 여기? 에? 칼집 내줘도 어떻게 하는 거예요? 저기 바이바이. 어디 가요? 들어가세요. Yuy. Ha? Nagabihan. Ginabi sa pag-uwi. Sa mga ka-target, nagabihan mi sa pag-uli kay himala sa kumpanya. Ikalit lang og pakaon og baboy, nagsugba mi ganiha. Gabihan sa nakakasapit ng alas 10 sa gabi. So sitwasyon sa traffic sa gabi nawala na. Gamay na lang sakyanan. So namin na bring home mga gulay, tapos sa kabotilya nga sodyo yan napay baboy. Wala na matpurot kay sakto na, busog na nya. Kubog na sad. Nagkabuang na og drive sa bike. Barag nag gamay. So ato lang abayan ang bike kay si madakpan tag pulis. Kuha niya ta sa alcohol. Naka-drive with alcohol. Patay ta ni, dakpan ta ni. Di ta kabalik sa Korea. So, nanan ko sa balay. Gabiin na, ngit-ngit na kaayo. So, natuog ng
Ibang silingan. Napasa. Padung ko sa mong kwarto sa 5th floor. So, ako ipakita ninyo niya kung kasi akong na mga sobrang habilin ganiha mong gidala sa balay. Sayang man kay ilabay ba. Kung na nag-abot si Kuan by official mix vlog, unhan ko niya hanga ko kay bugat kaya akong da wa ko nyo tabangi kung na siya kabot na ako tinginita bugat sa to ka di bugat Ay, kato siguro ni ko ano yan? naibaboy niya sa botilya Di, kanang... katong mga ilim nun itong mga kape ba Nga, may kape mo, Andre? katong Litsby. Oh, di ko ano ko. So- Yung clip nila, pinalit. Ay, butang, ikarga na ko. Mga niya mo. Hubog na mong kauban mga katarget. Ang hagis na. Mga niya mong dala. Gikan sa factory. Ang sobra sa ganiha. Na ipakabutil yung sudyo. Sakto ni Ugma. Nakita ang kuhan. Mapanta sa YouTube ba na da? Ano siya? Si tawag niya? Twinjang no? Sitaw na. Si tawag niya? Samjang. Samjang. Gamit niya siya sa pangkuan, pang samgyupsal ba. So, kita nyo wala na soda mo mga katarget. So, ugma weekend ting kuan sad, ting kumpra. So, taba napay sa kabutilya, sujo, konsumo ni by official mix vlog. Napuna na yung sitaw. Nanay kanon kanang ready to eat na siya, inito lang na siya. Pagidahan ko ito na. Kamay mo kuha ito. Baso, di pang labay man ng uban, sayang kaysa way iban ba. Nablihan lang niya. Kung may ban eh. Wala. May baso pang sudyo mga katarget. Wala eh. Dagan mo eh. Baboy. Mo ni sobra usa pa ka kuan no. Usa pa ka pack. Ang usa, gidahan nila po no? O katong gamay baga. So mo siya presyo mga katarget oh na sa 15,000. So Pila siya, 15,000. sa piso na siya sa mga 650 kapin. 650 niya pila na ka grams. Oh, 796 grams. Abot 1 kilo. Timala. Pang kuan pa mo siya pang samgyupsal nga style oh. Yan. Tapa, napay kanim pang kuan, pamahaw snack. Nay kuan. Induta ni kaning samgyup po eh. Pang kuan. Init na kay kod, summer na sa Korea ba so. Ay lang pang kuan sa kainit, kape. Ay sikat nga kape din eh kanang pang summer. Let's be. Ang daw no, sorry ba? Ay, sorry sa ba? Mga tapaday na pay shiki. Mabag ka ng pasi sa humay. Pasi sa humay sa toil. Wala labay sa. Dinhi gihimong ilim no no. Shiki. Pamukalan mo na. Pamukalan ra. Lagi shiki oh. Pulami ba kayo? Duha ka buok. Oh nya tapay mga sige tawag na litos no. Litos man di ba? Litos nya pichay no. Tulo ka buok na bili ang kape upat man tani nya. Tulo na lang kay gikuha ni Ipsi ang usa. Oh, Giahak. tuog mo si Ipsin. Pichay. Sa tinan niya. Tuog na to. Hubog na to. Ganihan to si ginom. Naguna mo ginom ninyo? Naguna to ginom niya. Eh, kami? Ako mo day. Gusto na niya uminom. Uy, kita sa nimong kuan ba? Ay, napidaghan oh. Sam ni uban kasayang ano eh. Tapaw, daghan pa kayo ba? Sakto kanisa pang samgyupsal. Luya wa ni soda mo mga katarget. Hay, nagabihan. Time check down sa oras oh. Alas 10 na sa gabi mo pay pag-abot na mo. Tindugaya.
Oh, daghana pichay. Lami kay siya lanlanon sa to di man tamo na ni no. Dili lang ka. Ano, lami kay siya lanlanon ba? Hmm. Pichay no? Tamis kay na siya. Ano? Pichay. May demo makasito ulan-ulan. Lami siya lanlanon lang ba? Pulutan guys. Lami siya oh. Hindi siya pang pulutan. Walo. Good. Alam mo tagluto mo? Oh. Diba? Masod. Okay. Kani. Ay sa. So, mana. Kani. Sama ni. Sod? Di ba? Kilig, oh. Shiki. Unsa kay siya nga putos gani? Plum, plum, dai, plum. Lam nga murag Plum. Plum. nahog ug unsa sa to ay murag kuan gyapon. Ya, shiki. Kaning shiki, kuhan siya, pasi sa humay. So, mga na. Saljo na pa siya. Yan, nasa siya stock ugma pa ugma, oh. At Chamisol. siya sa ko. Tagay gabi, tagay karon, na. Tagay ugma sad. Si ay ta. Mga Alright, ka-target. so mga target, wala, dyan na kutob, mga tog na ta. Good night.